The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa naandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala nga sa tuwangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, it is faith alone in Christ alone. Mora kini ang bugtong paagi sa kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magampot ha. Magampot ha. Mahana mong langit nun. Salamat ni ining lain sa mga higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Ubani kami karon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtang mga babag niya sa mga nauna, give us the concentration nga nasa imong igatudlo kanamo ni adlaw. Salamat nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga suki, mga subscribers, mga igsuon diha kang Kristo, our fellow believers, welcome kaninyong tanan. Mga bag-o o mga daan, giabi-abi kamong tanan with open arms. Okay. Una sa tanan, niya kita pagkadupot gihapon sa atong tunanan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. You know what? We have to be aware all the time sa description, pagulagway sa protocol nga plano sa Dios. A right thing done in the wrong way, wrong. A wrong thing done in the right way, still wrong. A wrong thing done in the wrong way, laban na nga wrong. Only a right thing done in the right way is right. That is the description of the protocol plan of God, which is otherwise called the Christian way of life, the divine dynasphere, royal palace of believers, spiritual life of believers, God's power system. Uguban pa. Now, let us bear in mind also nga atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo sa iyang unang pagani, what He used while on this earth as far as His spiritual life was concerned, we church-age believers also have those things. Kining mga assets nga gisangkap sa Dios kanato. Because He used those assets, siya nagmalampuson sa iyang earthly mission. You see, hinumdumi, when he was tempted by Satan to turn the stone into bread, hinumdum ka, si Ginoong Jesucristo migamit lamang sa iyang kinaiyang tawhanon. Wa siya mogamit sa Diyos nung kinaiya. Although he depended on his Father's power and God the Holy Spirit. So, kini nahog kini sa doktrina sa kenosis, kay he emptied himself, iyang gihabwaan niyang kaugalingon,
in the independent use sa iyang pagkadiyos. Mo kada ang doktrina sa kenosis. Now, one of the 10 problem-solving devices mao ang grace orientation. Gusto? Now, what does that mean? Kung sabot pasabot, nining grace orientation, kini na kahulugan o pagkamapaubsanon. Humility. Christ had a tremendous virtue of humility. And we know nga ang pagkamapaubsanon usa kini ka bertud which is a byproduct of Bible doctrine nga galing metabolize na diya sa sulod sa atong kalag. Kaya binimo, kini si Satanas, wala to naman yung gihisgutan po pa. Pagpahinumdum ka na to, nga si Satanas, doon na siya SOP, Standard Operating Procedure Sub, o MO, doon na siya modus operandi. Samtang iyang gitintal ang una na itong ginikanan dito sa Hardin sa Eden. Numdum ka? Satan's temptation of Eve, na Genesis 3, he appealed to appetite. Physical kani. Now, why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Nga naman. Okay. Ang ikaduha, pag-apilar to physical gain, they can eat. So they will be like God if they eat. Mukha na filosofiya ni Satanas. Now, sa diha gitinta lang atong Ginoong Kristo ni Satanas to convert lagi the stone ngadto sa pagkatinapay, ang atong Ginoong Kristo mitubag ni Satanas. Satanas, ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi dili pinagi sa matagpulong mga gula sa baba sa Dios. Iya kining gikutlo gikan sa daang pag-isaad sa Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 3. So, si Ginoong Kristo migamit lamang sa pulong sa Dios in refuting Satan's temptation. Pinagi siyang pagkutlo, Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3. Kaya binimo, we have to always remember nga ang gahom sa Diyos ana siyang pulong. O ang pulong sa Diyos mao ang iyang gahom. God's power is the Word. God's Word is the power. If we have God's Word, di ba ni, paminaw, if we have God's Word, kung na ang pulong sa Diyos din sa itong kalag, naatay gahom. Wa ka ba makaalinggat niya na? Wa ba ka amgo niya na? But, if we just study, paminaw, kung magtuon lang tas pulong sa Diyos, if we just study God's power, without His divine omnipotence, we have no power. Kasabot ka. Sige lang tagtuon sa gahom sa Diyos nga wala ang iyang Diyos nun nga pagka-omnipotente, watay gahom. You see, we need to consider the two options. Unsa mo tong two power options, filling of the Holy Spirit o ang metabolized Bible doctrine. By the way, we are studying sa kanang kinabuhi sa itong Ginoong Kristo dinhi sa yuta pa atol sa una niyang pag-ani during his hypostatic union o ang iyang paggamit sa nagkalandain ng mga espirituhanong mga kasangkapan, assets nga gisangkap sa iyang langit ng amahan dinhi nining kalibutan for the purpose of pursuing his mission sa una niyang pag-ani. We already said that he grew up in wisdom and stature. Lucas 2:52. Kita nga mga sakop sa kanang katuigan sa simbahan, the Church of Believers, gimanduan kita sa pagtubo di sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo 2 Pedro 3:18. Ang atong Ginoong Kristo tinuod mi atubang, he encountered temptations and
He never lost his focus samtang gitintal siya. Wala siya kawandi sa iyang pagtutok, pagpunting. Okay? In our time and age, ingon nga mga magtotoo, we are supposed to maintain our focus ngadto sa pulong sa Dios ug ang paggamit sa mga saad sa Dios in order that we always realize that inomdom ka itong prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Now, we are supposed to be consistent sa atong intake of the post-salvation epistemological rehabilitation, and let it circulate in the stream of our consciousness. Ato ipadayon ni ugma. Ayog sipyat sa sumpay niini, aron imog yung makutlo ang tanan nga unod sa atong gitutukan nga pagtulunan. Magampo ta. Amahan na mong langit noon, nagpasalamat kami kaningon ng laing higayon sa among pagpahimulos sa imong grasya. Salamat sa imong pagkamatinuman nun, sa imong mga saan. Bani kami sa among paggamit nini sa mga adlaw matagutlo nga pagkinabuhi. Aron kami magmadinaugon diha sa imong tubangan kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.